Lain na sad ni nga sambingay nga nagtug-an kung unsay mahitabo dinhi sa kalibutan samtang nagpanaw pa ta padung ngadto sa langit. Nya matod pa dinhi, mura kuno nigbaling ang simbahan or ang gingharian sa Dios nga makuha ang mga maayo og mga dautan or way kapuslanan nga mga isda. Nya nigabot na sa katapusan, hagpaton, lainon ang mga dautan gikan sa mga maayo. Nya ang mubuhat niini mao ang mga anghel sa Ginoo. Di kita kabalibad kay mas gamhanan man to kay kanato. Kung guruyon ta ato padung ngadto sa langit, sunod ta. Kung guruyon sa ta padung ngadto sa impierno o gitambog atong hudno nga nagdilaab, sunod ra sad ta. Wa na didtoy gamhanan o mga powerful, mga wealthy people. Kitang tanan equal nga mura na lang ta dito mga itoy nga powerless, mag-agad na lang sa hukom sa Ginoo. Gilingyay mong tupad, ingna asa ka ibutang sa anghel, ingna langit o hudno. Karon, unsaon nato pagsiguro ang mga adto tag langit? Matod pa sa unang pagbasa, kinahanglan mura ta og kaning lapok nga minasa, mag-agad ra gid ta sa kamot sa Ginoo nga maoy gitawag og the potter, ang maghihimog kolon nga siya mo'y mopurma nato. Pasagda nato ang Ginoo nga siya mo purma nato. Kanus-a man ta mahimong dautan kun musupak ta sa nagpurma nato? Kana bang resistance, disobedience, musupak. Gilayan na sang lingi sa imong tupad, ingna sige pa jud kag supak-supak na mahudno na gyud ka ana. Oh, di ba? Mao na nga dinhi sa atong simbahan, labi na dinhi sa atong parokya, kanunay gina nakong gi-emphasize nga ato gyung biyaan ang tanan. Mubiya kita niining mga gitawag og mga attachments. Kanibang pagpangangkon ba nga kita'y tag-iya. Bisan ang kinagamyan or kinadak-ang butang, di kita moangkon nga kita'y tag-iya. Aron nga kun ang Ginoo magbuot na nga arita diri ibutang, arita ibutang, kuhaon ni gikan nato, kuan ta, free ta nga mobiya, free ta nga mo sunod sa kabubuton sa Ginoo. Naa bitaw roy mga leaders nato sa lain-laing mga nasod, apil na dinhi sa atong nasod, nganong gasigi man gina sila gubat, nganong gasigi na sila away? Tungod kay daghan kay sila gipangangkon, daghan kay sila mga gitawag og ilang gi kuptan nga mga butang og mga gahom sa kalibutan nga dili nila, wa nila gi-recognize nga kani diay belongs to God. Bisan lag simple kayo dias panimalay, ang mga ginikanan mo angkon dayon, "Ako ning mga anak. Ako'y magbuot. Way magbuot nako kay ako maoy ginikanan." Nya, nighuman ana, inig kadagko sa imong mga anak, unsa may mahitabo? Mo biya na nimo, magminyo or mupuyo, mulain og puyo kay kamao na silang mumanage sa kinabuhi. Labi na gyud matiguang na ka, isip ginikanan, awa na. Di na jud ka kapangangkon, usay singhagan lang ka ng imong anak. Pasabot, dili gid na imo kay kun imo pa na, you are in control. Nya mangangkon sa ka, "Ako ning naong, ako ning lawas, ako ning kinabuhi, ako'y magbuot, magpalaygit ko, magpa-vasectomy ko, magpa-transplant ko og genital transplant, gender change, or sa pa na diha, kay ako'y nagbuot." Ha, tanawa ini katiguang na nimo. Kanang matiguang na ka ba? Musakit ng imong tuhod, di nakatuyhad ang imong hawak, kunuton na kay kag nawong, di nakaklaro ang imong mata, di nakadungog imong dunggan, dili na gani ka kahungit sa imong kaugalingong pagkaon, di na gani ka makalimpyo sa imong kaugalingong mga hugaw. Sa ato pa, you are not in control. Nya unsa may buhaton nato? Matod pang propeta Jeremias nga giingnan siya sa Ginoo, "Ako maoy mag-umol ninyong mga katawhan sa Israel." Mao nang ang atong tubag sa Salmo, gipahinumduman gyud ta ani kay importante kay ini nga ibutang nato sa atong kasing-kasing og hunahuna. "Bulahan sila kansang hinabang mao ang Dios ni Jacob." Pagkabulahan sa lapok. Ang lapok nga wa magsupak-supak sa kamot sa potter sa maghihimog kolon kay napurma siyag mga nindot og mapuslanon nga mga butang. Imbis ta lapok ra siya, tunob-tunoban, ilabay, nahimo siyang mapuslanon og nindot nga butang. Lingay mong tupad ing na og way Ginoo, lapok ra gyud ka. Ing na wa lang gyud Ginoo ba, lapok ra gyud ka. Wa gyoy beauty kanang imong naong nga imong ipagarbo nga kunuhay gwapa-gwapa ka or gwapo-gwapo ka, tungod nas Ginoo. Kining akong naong nasipyat ang Ginoo gihimo ni bitay. Kaning akong naong hinimo sa nis Ginoo, dili ni angay magmahay ko kay pagbuot nis Ginoo mao ni akong naong. Wala na ta ana untay lalis ba? Kalibutan sa gud karon mga buangon sa kaestanan, kuntis-kuntison man og kinsay pinakagwapa, pinakagwapo, height, body, ana, kuntis-kuntison. Mura gyud kitay gahimo. Mao na nga na sud na noon sa hunahuna sa mga tao nga "I am in control. Kontrolon ko ni akong lawas nga mura kog Coca-Cola body kay moapil kog mga beauty pageant. Kontrolon ko ni akong naong, pintalan ko nig maayo nga mura na gyud kog doll, mura na kog plastic nga dili na gyud tong natural, pulos na lang gyud pintal ang nag kuan ako, naghatag na kog beauty because I am in control." Mao na gitawag og mga deceptions sa kalibutan. Hunong na ta ana, dili ta mahimong bulahan. Mas stress ta, ma-insecure ta, mahadlok ta, labaw sa tanan makasala ta. Nga ini kasala na nato, mahimo na tang ngilad nga isda. Way kapuslanan nga isda og iiksa na ta ngadto sa hudno nga nagdilaab. Apan kadto mga maayong tao, katong giumol sa Ginoo, nisunod sa Ginoo, adto gito sa langit. Muna si San Alfonso Liguori ug ang mga santos, pulos ni sila dunay gihuptan nga ilang mga gasa sa kalibutan. Sama ni Alfonso Liguori, master siya sa canon law o sa civil law. Sikat kay sa unang panahon, sikat kaayog mahimo kang lawyer. Lawyer sa civil, lawyer sa simbahan. Kaya ang simbahan sa unang panahon ug ang gobyerno, labi na dito sa Italy, kay Italian man ni siya, anak kay na sila kanang abisan gani karon kuan gyud, suod gyud ni sila. Mao na pwede ka mahimong lawyer sa civil, pwede sa kang mahimong lawyer sa simbahan. Pero gibiyaan to niya ug nagpuyo siya nga ordinaryong tao. Gihimo siyang obispo. Sikat kay ng obispo eh, naman gani mga pari, amo mga igsoong pari nga mao ginay ambisyon mabisyap, oh, mamonsenyor ana, mabisyap. Lipay kayong tao ana or pari. Pero si San Alfonso, ming take charge lang siya kadiyot sa iyang pagka-obispo. Paghuman ni resign siya kay ni focus siya sa pag-build sa iyang community o pag-alagad sa mga kabos o sa mga tao nga mga na burden sa ilang sala. pinaagi sa counseling, confession o mga spiritual guidance sa mga tao. Gipalabi gyud niya unsay gustos Ginoo nga gamitan sa iyang kaugalingong mga gasa, dili ang pagpahimos niini. Mao bitang gitudloan sa tamo aning pagpamalit og slots kay ngano man haron dili ta magsigig tigom anang kwarta hangtod na lang hinoon mahimo na tang attach kay sa kwarta. Ako gining gibalik-balik, ihatag na ihatag nya unsaon paghatag dinhi sa atong parokya pinaagi sa atong mga slots, mga projects. Giling nga imong tupad ing na excited kang mopalit og slot kada semana na. Nya haron dili sad mo mapunta na mga scammers, amo na sunda gining atong YouTube channel ni adinhi ninyo makita ang atong mga official contact numbers, contact persons and account numbers. Kining Padriciano Ubod nato nga YouTube channel nya inigkanta sa atong online mass, inigkanta sa offertory song o sa final song, anha ninyo diha makita ang mga official numbers aron nga kung kanay inyong gamiton, siguro gyud mong moabot na dinhi. Kanang mga ngan nga atong ibutang dinhi mo inyong kontakon, siguro gyud ta nga maunay mga official nato, moabot gyud ang inyong donations dinhi. So salamat kaayo ninyong mga donors. Congratulations sa inyong pag-detach niya ng inyong mga tag 500 para sa atong SBF DAG o tag 1,000 para sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance. Kanang ginagmay nga detachment nato tungod kay nahigugma ta sa pag-alagad sa simbahan, mao na na ang pagpurma nato sa kamot sa Ginoo. Ug mahibong lang ka, mas mudaghan ang imong grasya. Ngano man, na-establish naman ang beauty sa imong kinabuhi. Ang imong kinabuhi mahimo nang mapuslanon og nindot. Beautiful and useful life. Og mao na na ang gitawag og holy life. Beautiful unya useful. Na may og daghan nga beautiful pero dili useful. Pero nasa no useful nga di sad beautiful. Adi mahitabo, basta useful gani, beautiful gina siya. Pasabot mapuslanon alang sa panginahanglan sa katilingban. Hinaot unta nga padayon ta niining pagpaumol nato sa Ginoo og masinati nato ang tinuod nga kabalaan sa kinabuhi.